Nasunog ang usa ka balay sa kilometer 6 Hope Avenue, Bangkal, Davao City, pasado alas 3 sa hapon kagahapon. Nga nakuhaan pa og cellphone video sa netizen nga si Chris Carl Sanita samtang sakuha ni Eme Berta Reyes. Makita ang nagdilaab nga kalayo nga milamoy sa ikaduhang andana sa balay sa pamilya Serrano. Tungod kay gama sa highly combustible materials ang balay, paspas nga mikatag ang kalayo. Migawa sa investigasyon sa BFP nga ang gidula ang lighter sa usa ka 5 anyos nga bata ang sinugdanan sa sunog. Wala hinoy natalang na samaran o namatay. Gibana-bana ang 50 mil pesos ang danyos sa sunog. Ang ko sa sunog sumapa sa inahan o sa bata ang anak. Nagdula daw og lighter ang manghod nga nag-edad og 5 years old.